Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Mapangyahason gid kini si Jo Marie. Sukwahi siya sa dugo nga naglatay sa iyang kaugatan. Murag dili siya usa ka Buenavides. Senior Minard, Wa na ko makauyon ning iyang mga gihimo karon tar sila. Kinahanglan nga mahunong na kini. tuwa na ba kuno paingon sa misteryosong yuta sa adlaw ang Tierra del Sol? Gihagit mo ako, Jo Marie Buenavides. Imo gyud kong pugson aron mo'y mangunay sa pagkutlo sa imong kinabuhi. Pues, mahitabo gyud unya ka na. Oh, buhaton gyud unya ka na. Atubangan sa mga sumusunod. Buhaton ko gyud. Simbergwensa. Senior Minard, dili sa tingali maayong... Ayaw og buti ang imong supremo sa unsay anyay nga buhaton tarsala. Oo, Supremo. Sorry kayo. Mas may paug ako nga iyang amahan mo'y mangunay ug kunos sa way kapuslana niyang kinabuhi. Labihan sukuan ni Sir Minard Benavides. Kay, ngano di ay mamatar sila? Unsa mo din na ani ana dapita? Kanang giingon nilang yuta sa adlaw kon Tierra del Sol. Tinuod di ay nga kanang dapita. Sumba pa sa akong katigwangan nga tinunglo kuno kanang yuta Abrena. Ha? Tinunglo? Mauman kuno. Manguno lang sadta kay wa man say nakapamatuod bahin anak. Nabala ka baya ko alang ni Miss Krisha, ma. Tingali unsay mahitabo nila dito sa ilang lakaw. Labihang suko ara bagyod ni Mang Rolida sa pagkasayod niya. Ilag yung gituyuan. Wa par pag yun nabalik nga buhi sa mga tao nga nangahas sa pagpangita sa Tierra del Sol. Mamatar sila. Kunta ka sa Miss Krisha. Basin pag makontak nimo, kumbinsiha siya aron balik siyang agi o guay daw tang mahitabo niya. Hello, Maynard. Simbergwensa. Ganong wa dahin ko nimo pahibaw sa imo na saynan. May kalabutan sa binuhat karon nila ni Jo Marie o Krisya. Maynard, pasensya na kaayo ka. Nawa ko sa kuguna-huna. Sobra ang gibati na kong kabalaka ni Krisha. Rolida, napuno na ko kang Jo Marie. Isipon ko rin siyang kaaway. Maynard, O kauban man si Krisya sa mga kabuang ni Jo Marie. Aw, maapil gid unya siya sa akong kasuko. unsa? Pangandami ka ng daan. Kay managsama unya kita. Nga kawan-an ug anak usa unya ning mga adlaw. Mo anak ko diya sa Latiera. Uwahin na, kay wa na din si Krisya. Nag-uban og si Jo Marie. Mga simbergwensa. Maynard, Daan pagkit lagi ko, nga dili gid niya ikahimuot oras ka iyang masayran ang gibuhat nilang Jo Marie ug iha Krisya. Nganong gituyuan man gid kini nila? Ano bang yun? Unsa may buhaton ako iniron? Husto, singra siya. Basin og makakontak pa siya ni Jo Marie. Gihatagan mo gid ako og problema iha Krisya. Mao pa'y na problema pa ko karon bahin ni Marcelo. Gidungakan mo pag yun. Pisit! Nahibaw na kong daan nga mao ka na'y tuyo ni mo. Managsama sila si Krisya ug Jo Marie. Nga dili makontak ang ilang cellphone. Ingrasya. Nabalakasab ko karon sa akong alaga. Ni Dong Jo Marie, kay dili normal ang ilang lakaw. Si Iha Krisya karon. Lain kong gikabalakan mao ang kasuko ni Sir Minard. Magtinabangay gani ta. Blanco gid kaayo karon aning problema ha. Rolida, Magbaylo ay kita og mga ideya. Ingrasya.
Pasensya na gyud ha. Natuwa lang ni Dong Jo Marie ang akong simpatiya o kaluoy. Isabtan ko ikaw, Ingrasya. Sa ako ang tanan. Kahiwian sa kagahapon nga gusto na unta na kong tuliron sa pagkakaroon. Ambot og dili makahauwahin na ang tanan. Ingrasya. Nahimo kang mapahitas sa dihang na ang kundibo ang mga bahandi ni Varsino. Ingrasya. Nisamot na gyud sa dihang professional na ka. Nahimo na kang abogada. Dili na gani ka mo ilan nako nga imo. Husto na, Ingrasya. Please, iko na ni Ana, day. Gusto ko lang ikaw pahinumduman. Please, solbaron ta kining problema ha. Sayod kong apektado sab kaayo ka sa sitwasyon karon sa imong alaga. Magtinabangay ta ining bahina. Daying. Laida. Alas 10 pasado na sa gabi, nini ikaduha pagtakdol sa buwan, Brenna. Lain kayong pamation ang pag-uwang sa mga iro, ma. Naanad ka naman, Ana, dili ba? Normal naman lang ka na din sa probinsya. Sa kasarangan nga mga gabi ikatingali, normal ra na, ma. Pero sa ingon na ining takdol ang buwan, ug naay mga daotang linalang nga mihupak aron mo biktima og mga tao. Maunang alain kayong pamation ng mga uwanga sa iro, ma. Hisabtan kay Kabrina. Mamatar sila. Pila ka mga kinabuhi na sabkahaon niya ang mamahimong biktima sa mga daotang linalang sa kagapion. Brenna, May balik pa pa ka sa normal kining sitwasyon na. habot. Dili ba ka nga mas musabot pa hinuon kini og kagrabe? Ang ako ulay kapaniguro nimo nga andam ta ka panaliktan, anak. Salamat, mamatar sila. Si Miss Krisha ka karon. Ma, parehas ta og gipati. Nabalaka ko og unsa nakahigayimtan karon ni Miss Grisha. Asa na ka sila ron? Tingali, tungod sa nas inyong kasuod. O tingali mibati akong tumang kahingawan niya. Sama sa normal nga bation sa kainahan alang sa iyang anak. Oh, mamatar sila. Tanawa sa bintana. Ha? Ang unsa? Sa silo sa karaang bay, ma. Nanglakaw ang mga taong murag mga hinulbot gikan sa lupan. Ayaw kahalo ka na nila. Kay why si bisan kinsa nila makahimo ni mo og daotan, Brenna. Wa. Mamatar sila. Sige na, katog na. Ayaw na guna-huna ang posibleng maghitabo karong gabi na. Oh, oo, mamatar sila. Ikaw sa katog na nasab. Dungan ta. Bantayan ta ka. Magpaniid ko sa palibot ining atong piniganan. Unsay balita gabi? Sama sa naandan, nangabusog sila. Ang duha ka mga mangtas nga ginapos. Si Marcelo ug Darwin. Busog sad kaayo. Nag-bring house pagani si Ursula og labas kay atay og dugo sa tawo nga iyang nabiktima. Mao ba? Mayo hinon. Pisan ako, Senior Maynard. Admitido ko. Gadili sa tanang higayon nga mabadlong nako si Ursula. Ingon man ang ubang mga minatay nga namangon gikan sa lugnanan. Wala ko'y laing mahimo kung lisod na gyud unya silang kontrolahon. Unsaon? Ubalik sila sa abog kung diin sila gikan. Patyon sila pag-usap. Nabalik na ang maing pagtagad ni Brina nga rin ako. Ug gitahon na ko niya isip iyang tinuod yun nga inahan. Kanindot unta kung mahatagan o katumanan ang gisaan ni Senior Benedicto Benavides. Kanindot yun ka unta kung mahitabo na. Tarsi, ifad yun ang imong pagbati alang sa akong anak nga si Maynard. Kay gusto kong ikaw gayon ang imo niyang maduna sa kapatiran sa espiritual. Timbangi gayon siya kay nakita ko ang inyong chemistry nga maghatod unya sa kalampusan human sa propesya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!